I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Kuha na ako ang holy water. Baing, nagkurog lagi ka. Gipalingot lagi kag maayo. Ha? Murag hadlok kag bindita. Hala? Murag hadlok kag bindita, Paing. Ay, uy, Na. bayan ni mo imok, oy. Nanawa. Ano ko tang mahadlok man si Paing og bindita? Hala. Nahido ko ang inyong mga alam sa pagbindisyon. Doko. Time out na, Father. Ngano naman, Sab? Kuan. May problema ba, Paing? Sorry, Father, ha? Pero kanang mangutan na lang ko, nganong kinahanglan maming bendisyonan? Kinahanglan pa bago lang ipangutana? Kaswerte ra nato ha, nga bindisyonan tang padre. Ha? Ang uban, mabaho pa manggani naghangyo. Nangutan na ram sagod ko. Di ka ba di ay gustong makadawat sa panalangin sa Ginoo? Paeng? Gusto, Padre. Gusto. Sige na. Bendisyonin na mi og kung mahimo, kaligo aris benditas, Paing. Unsa? Sure ka, Imo? May aso si Paing? Laki! Hala, kuyawa, good. Unya, niunsa man si Father? Basta, naman to siya gipangadji nga Latin. O, ni Kalmar man na sa Paeng. Hala no? Ni Kalmar. Hala no? Kuyawa ko dato. Da lagi yun, sa panuway ko lagi na nagikan ang panambal ni Paing Imok. Mausad bitaw siya kong duda bitaw. Lawkaw yung Paeng, eh. Naman akong balibo, Imok. Magdadanag yun ay ko ini o krusipiho kung mulakaw. Aron, kung muduol na ako sa Paing, ako na yung tiunan sa krusipiho. Correct! Kainit pa ni mo, oy, Paing. Nganong kalit ka man ang gihilantan? Wa man kasip una. Wa sad ka uba. Ngano man kahani? Wagid ko laing pasagin lan ini ma. Katurog yung bindita. Pagklaro ba diha, Paing, oy? Lagi ma. Mao naman to. Pag dapat pa lang sa holy water sa kong panit ma. Mura na kong napaso. Unya, pagkahuman, hindi pa nugnaw ko. Pagtarong diha, uy. Naunsa naman di ka na panuway ka na? Ha? Hisos, Ginoo. Ito ko panuway ma. Uy, Unya nga na ingon anak ka man, be. akuan. Tungkol tingali kay mamarangay na ko ma. Oh, Pero trabaho raman ning ako ba? Wala man ning personalan. mausan bitaw, no? Igo raman ta kang nang warta. Mama. O sabi akong buhaton. Ha? Kun pananglit, dili gyud malipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Undang na lang. Ha? Unya. Wala tay pangwartahan nga dako. Ay, mausad lang Ginoo. Di ko pwedeng muundang mo eh. Dagka na nung kong kliyente. Muundang na nun ko. Pero unsaon pa man anak nimo karon sa pagpadayon nga nagkurog ka pa man gani diha. Kinahanglan maayo ko ma. Kinahanglan. Patambal na lang ni imok. Unsa? Ha? Over my dead body. Hala sige. Kamatay diha. Lain na ko di mo ma. Ikay naguna-una. Tambalan na lang na akong kaugalingon ma. Unya unsa may imong buhaton be? Mutumar kong tambal. Okay guys. Humana mata sa atong hand exercise. Relax ta. Okay, relax sa. Sa dili pa mo sugod si Imok sa pagtambal ninyo, tilaway una ninyo ning lemon cucumber drink. Unsa man na idea? Unsa na siya? Unsa man na, Davia? Ito, sa na, oy. Ay,
Pipino ni Manang. Gisagulan og lemon o kamay honey. Wow! Ay, Lami na. di ay darling kay honey raman. Ha? Out of stock ang darling Manang. Out of stock, di ay darling. Oh, out of stock pa. Si honey. Hala? Uy, hala. Naunsa man na sinasabel. O sa problema nang? Si Paing! Kabagi si Paing! Hala? Inita ining paingoy. Manawag kong ambulansya. Ayaw, don't. Oh, usa man. Apari na lang akong tawgon. Suwayan una nato ang dahon sa buli. Huh? Buli. Buli? Oh, tarong kag litok. Buli, panguha mong dahon sa buli. Kanang linghod, ha? Magkuha ko, Imok. Manguha ko. Nagkurog paghapon siya, Imok. Pero dili na kayo sa init parihas ganina. Grabe, gyud ay niya kainit ganina sa. Tanawa ang mga tinangtang siyang agtang nga mga dahon sa buli. Nangalaos. Bitaw tuod, no? Mura gisuyop sa buli ang kainit sa iyang lawas. Panalanay padayon na, nang. Ilis-ilis silang dahon sa buli nga gihigot sa uni paing. Unya, sigihi siya kuan kanang painom og tubig. Og paracetamol sab. Nang, ha? Okay? Muhuwas ra lagi ng iyang hilanat. Bilipan ako nimo imok uy. Buutan, gikay ka. Bisan pa man sa mga gibuhat ni paing nimo. Kaayo ra gyapon imong gibawas niya. Bitaw, eh. Buutan na sa bitaw nako, eh. Gwapo pag yun. Ala no? I love my own lagi ka. Siyempre. Kinsa man laing mupangga sa itong kagalingon, di ba? Kundi ako. Kay kung dili ako, kinsa man. Kung dili karon, kalusa pa man. Kung dili dinhi, asa man. Nasa ka imo? Asa man napadu imo istorya? Mao na ni resulta sa kanang kuan bitaw, Debia, kanang duka na kaayo ka ba? Pero imo yung sigahon ang imong mga mata. Kay kinahan nga doon na kay kining tiwason. Kay doon na may mga butango matiwas. So imo tiwason. Bisag siga na kayo ang imong mata, pero di lang yapon makita ang araw sa maos. O bisan nagsiga nagmaayong imong mata, murag nagduhiraw ang imong utok. Nanay mga damgo nga nag-atang, nga kung mo piyong lang kag dalikyat, automatic nga nagdamgo na dayon ka. Unya, sigahon na po nimog balik ang imong mga mata. Nya, mabalik na sad ka sa hoysyo. Kay lagi, doon na kay wa pa mahuman nga buluhaton. Oh, di ay no? Oh. Nagpaabot na imong mga pasyente oh. Isig madapli na lang tao ng mga tao. Mas masana to atong lakang imo. Ito namin mo, kanang muli na. Ay, salamat eh, Ginoo. Nahuman na gitaw ng misyon rong alawa. Aray, Oh. Iyay. Nasa man ka? Sakit mga akong kilid. Asang kilira? Diri dapit sa ilok. Sa may kusok. Uy, nga naman na. Kato ning pagkahagbong nako sa higdaanan dito sa shelter. Kung lagi ka masulti na ko, anak. Ay, wa na masagod ko maunsa. Medyo sakit lang siya kung mo ginhawa o glawom. Pero kung mo ginhawa og mabaw, okay naman. Pagtarong imok ba? Paduktor, uy. Gitanaw naman ni doktor sa shelter. Gipa-x-ray naman gani ni. Okay naman. Onya, nganong sakit man kung okay ra? Bon og lang tingali ni day. Ay, mawara ni kadugayan eh. Kadugayan pa noon. Sigurado kang okay ra ang result sa x-ray? Okay na lagi ang result. Giristahan naman gani ko og kuan kaning pain reliever. Inom dayon. Ya, hurot naman ang grisitas, doktor. Bali, 3 days naman to. Onya, kay sakit man ka na ron. Tungod lang ni sa akong gibuhat ron. Nahago lang ni. Ay, maokay ra niyo kung makapahuway ko. Aw, nahala sige, mapauli na ko. Ara makapahuway na ka. Ayaw sa Nga no? ko biyae. Oh.
Gabi pa magutom mauli si Buboy. Wa ko'y kauban. Usaw man nimo pagpahuway kung naa ako. Tanaw lang ko nimo. Hmm? Mura na sa kuan ba kanang nakapahuway ko. Sure kay ko, uy. Tinuod bitaw. Ngano? Naulian na gid ka? Wa ka na magunahuna ni Paing? Ah? Wa magkakatingog. Nagunahuna pag yun ay kaniya. Wa di gyud. Unya nga nung wa man dahil ka makatingog, bi. Ni post pa man ka. Ako lang gid-check ang akong kaugalingon kung wa na bagyod. Wa na gid ay. Praise the Lord. Sa ato pa. Back to normal lagid ka. Maong nag-char-char na sad kag balik nako. Oo. Sa ato pa. Pwede na nga kita na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!